Pipila ka mga pasahero ang gipili nga mobiyahe og masayo aron makalikay sa bagang duot sa mga tawo karong Semana Santa. Sa bus terminal sa Dumaguete City sa Negros Oriental, nagsugod na og abot-abot ang mga pasahero aron muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya niadtong weekend. Aron masiguro nga luwas ang biyahe, gipatuman ang hugot nga seguridad sa naasoy nga terminal. Gawas sa mga Blue Guards nga may inspeksyon sa mga bagahe, gipatangtang sab sa mga biyahero ang ilang gisulob nga mga mask aron makita sa CCTV. Matod sa manager sa terminal nga si Candelario Lumada, normal pa ang volume sa mga pasahero apan bisan pa man niini, wa gihapon sila mukumpiyansa labi na karong Miyerkules Santo. Samtang sa Tagbilaran City Port, nabantayan na sab ang pagdagsa sa mga pasahero nga muuli sa Bohol. Pipila sa mga naghuwat sa pantalan, mga langyawng turista. Gawa sa pag-inspeksyon sa mga bagahe, i-inspeksyon sab ang mga dinala kung doon na ba'y karning baboy o bisan unsa mga pork-related products gikan sa mga pasahero aron nga mapabilin nga ASF-free ang lalawigan. 100% ng andam ang Police Regional Office 7 sa pag-obserbar sa Semana Santa human maumol nila ang ilang security plans. Doon na deployment sa mga pulis sa mga terminal kay gilauman nga aduna na mga manguli ngadto sa mga probinsya sa milabayng weekend alang sa Semana Santa. Lakip sa tutukan sa kapulisan ang mga dapit diin sa ulugon ang mga reliyosong kalihukan sa Holy Week. Bantayan usab ang mga tourist destinations ngadtuan sa mga bakasyonista. Posibleng ipaubos sa full alert status ang kapulisan sa sunod semana diin walay tugutan nga mga pulis nga muliv.